Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, mahitabo bagod nga may tawo nga magdagkot og mga suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre. Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililo nga dili madayag. Kundo na kamoy dalunggan pamati kamo. Ug si Jesus miingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog. Ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kini kahigpit. Ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya bisan ang diutay nga naa kaniya kuhaon pagayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nindot kayo nga linya kining naa sa Ebanghelyo karon. Mahitabo bagod nga may tawo nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilawom sa gantangan o ilawom sa katre. Kinahanglan kining ibutang sa tungtunganan aron makita og madayag sa tanan. Sa may buti pasabot sa Ginoo niini. Ang buti pasabot niini kini magdagkot magdaig tag suga unya kinahanglang ibutang sa tungtunganan. Ang buti pasabot ni ini sa itong kinabuhi ba nga, kinahanglan ang atong mga maayong binuhatan, maoy himuon atong pamaagi, aron ang ubang mga tao makakita sa gahom og lihok og influence sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang uban baya, di makasabot ni ini, kay gatuo sila nga magpaibog ta sa atong mga maayong binuhatan. Nga mura kitag ipakita na to show nga buutan ta, tarong ta, ligdong ta. No. Ang buti pasabot na sa Ebanghelyo karon nga, ang atong mga binuhatan would be a source of inspiration and a wellspring of hope for other people to make them realize nga naay Ginoo sa kinabuhi o naay Ginoo sa kalibutan. Kay kining tawhanang ahong nakita nga maayog kinabuhi, maayog binuhatan, nakita na niya nga naay gahom sa Ginoo nga galihok sa iyang kinabuhi. Pananglitan ba? Makakita kag tawo nga manggihatagon, bisag dili siya dato, bisag dili siya kabo, bisag dili siya adunahan, kabo siya, o niya igo-igo rin ang pagkabutang, apan sa gihapon, may paambit sa unsay iya, makadasig. Murag suga nga galandag sa ubang mga tao nga kinahanglan nitang mo paambit. Kay tanaawan ni tawhana gamay rag sweldo, tanaawan ni tawhana igo-igo ra kinitaan, ngano nakapaambit lagi sa uban. Nanay ubang mga tao nga dagko unta kita dagkog sweldo, dagkog ginansya, tihik pa man sa tanang nangamatay. Ug di man maduol. So pinaagi sa paniginan sa usa ka tawo nga manggihatagon bisag dili kaayo siya maayo og pagkabutang ekonomikanhon, makakita ta sa gahom sa Ginoo nga galihok sa iyang kinabuhi. Maunay, kinahanglan ang suga ibutang sa tungtunganan. Wa may kapuslanan ang atong mga maayong binuhatan kung kita rapod ang nagtago ni ini. Ipakita nato atong mga maayong binuhatan, dili aron manghambog ta. Dili aron isipon ta nga mas buutan, mas balaan, or mas angayang daygon sa ubang mga tao, kundili pinaagi sa pagpakita nato sa atong mga maayong binuhatan, ang gahom sa Ginoo maoy atong mapadayag nga to kanila. Another example, ug naay tawo makikita tag igsuon nato, silingan nato or kauban sa pamilya nga gaan kanunay o kabubuton, bisag gidaog-daog siya, gisakit siya, giliba, kibiay-biay siya, pero ang iyang kinabuhi, puno gihapon sa kagaan sa iyang kabubuton, maayog kinaiya, uniwa siya magtinguhag panimahos, mura pag makabati ta nga, hala, gapuyo gini siya sa mensahe sa Ginoo, sa diwa, sa Beatitudes. Nga naman, bisag gibiay-biay, gitamay, sa gihapon, nakapasaylo siya sa iyang mga kaaway. Diyang dapita, makita nato ang gahom sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Karon mga igsuon, ug tan-awon nato imong kinabuhi, akong kinabuhi si pare, ug ang kinabuhi nato. Makakita baka ang ubang mga tao nga galihok ang Ginoo sa atong kinabuhi, aron madasig sila ug mapuno ang ilang paglaom nga piskaya di ang tao nga naay Ginoo kay tarong iyang kinabuhi, puno sa grasya o puno sa kaaghop ngadto sa ubang mga tao. Ang suga sa tong kinabuhi kinahanglang ibutang sa tungtunganan, dili taguan ilawom sa katre.
Be an inspiration for other people. Be a source of hope for other people. Be a source of joy for others to see God in our lives, in the way we relate with people, and in the way we associate and mingle ourselves with the rest of the community. Daigo ng Diyos, pasalamati siya adlaw-adlaw.